karadyo, aniya sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them. May nahitabo na ba ninyo ni Papa? Huy, ay pag binastos iyan, uy. Samong ka? Alexa, okay na ko. Okay na ko kung di ni mo buwagan ng akong amahan. Pero, kinahanglang dili ka magsabak sa anak sa akong amahan. Dili ko gusto nga doon ako'y manghud nga gikan sa imo sabakan. Sakit-sakit na napagkasulti, hada. Oh, may na mahibaw ka sa niya sa kong hunahuna. Aron di ka magbasol kung doon dili maayong mahitabo ni mo. Nga naman di ay. Unsa may buhaton ni mo kung magsabak ko sa imong manghod, ha? Imo kong ipapatay? May sakit sa kasing-kasing nga akong aman. Ug nahibaw na ko kung nganong gilain ka niya kwarto. Tungod ka na sa iyang sakit. Di siya gustong atakihon uban nimo. Oh, nasuod na ba si mong utok ang angay nimong buhatan? Wala ba kay laing isulti nga bahin sa trabaho? Kay mo gawas na ko. Wala kay mga meeting karon. Busa, mahimo na ko mo pauli. Andamon pa na akong higaanan sa imong amahan. Di ko gustong manghod gikan nimo. Sabot ka? Kung mo mabdos ko, di malas ka. Insultador siyang nako, makalagot. Pero dili ko magpadani mo iyan. Anhin lang ko sa parking lot maghuwat nga mugawa sa ko mga agaw nooy. Maningil na gid ko ni Boss Ian sa kong daog karong gabi ba? Uy, agoy. Naan naman sab ka ay magsukmagay karon. Si Alexa sa soul, Binoy. Ops, para sir. Ayaw na, sir. What ako, sir? Ayaw na, sir. Ayaw nagpadol, mamalig sagod. Sir. Ganito good. Sir. Anong punggan ko rin mo? Ah? May hatod kong resibo. Unya na nang nagina, sir, maluoy taon ka, sir. Oy, di mayo nga magkagubot ang mga tao karon tungod kay ni Aka. Binoy, partner mi sa amahan ni Ian. Puso may katungod ko nga mutulog rin napita. Pero, sir, kapoy kayong paminahon, sir, ay ka na mag-away na sab ng duha tungod ni mo. Binoy, wa ko'y datang tuyo sa kong pag-anhi. So pa? Ay, paita ba yan ang kalakiha, oy? Samo, kay kalibutan. Paul? Nialagi ka? Oh, Alexa, may documents lang kong ihatod. Para ni mo og ni Ian. Ibiling na lang na sa guard, Paul. Siya ni mo hatod ana sa opisina ni Ian. Okay. Tuod. Imitahon ta lang kag merinda. Okay ka? Ayaw gyud taon og sugot, ma'am. Gubat ang mahikayan ng maong imbitasyon. Uy, Binoy, driver ka ha? Ano magbuot ka man sa buhaton sa mga Dili lang kay driver na siya, Paul. Ako sab siyang advisor. Mauna. Salamat na lang sa mong imbitasyon, ha? Nagdali ko makapauli kay moabot karong gabi si Ed. Oh, mo ba? Ipagumusta lang ko ni Sir Ed. Okay. May meeting pa ba din si Paul, Alexa? Ha? May mga documents kong ihatag niyo, Ian. Okay. Ibili na lang sa akong sekretary, Paul. Alexa, dali na. Sa akong auto ka mo sa kanya. Okay. Oy, unya, ako di ay busing. Pauli, sab. Nakatultol ka na sa lamisa sa akong sekretary, Paul. Sige na. Usay ka taonan, Binoy? Wa man, Sir Paul. Kuan lang ba? Wagas, gyud kang magmahal, no? Advisor man ka ni Alexa, no? Mo na sulti niya. Tamagi siya. Nga mo distansya sa iyong magbus. Ngano man?
Klaro kayo nga nagkagusto si Ian ni Alexa. Unsa? Saba ka diha. Papusil ko kung di na tinuod, Binoy. Papatay ko ni Ian kung dili tinuod nga sa hilom nagkagusto siya sa ina-ina, Binoy. Ayaw anak, Sir Paul, oy. Dako ginang saay. Mas makasa si Ian sa iyang amahan kung tukbo niya ang iyang ina-ina. Ha? Lalaki ko. Lalaki si Ian. Ug lalaki ka, Binoy. Mabasa mo sa mga lihok o mga mata ni Ian ang lahing pagbati nga iyang kitaguan alang kang Alexa. Ug mao ka na ang akong problema na Sir Ed sa umabot. Sige. Hala no. May puntong sab siya ay. Parehas may pagduda. Nganong dako mo kay Kagnise, kunas Paul? Koy, ni anasabta ini. Tubag ako. Partner siya sa inyong negosyo. Nakadungong ko nga, usa siya sa mga partner sa inyong kompanya. Natural lang nga trataho nato siya og tarong. Oh. Diin ka makakuha ng information, ha? Sa imong amahan, Dili ko mahimong tangtangon ang PB Construction Company nining bag-o ratong projects kay usa kini ka joint venture. Kauban ang kompanya sa amahan ni Paul nga karon gidana ni Paul. Isip real estate developers, nagkinahanglan kita og mga partners sama sa kompanya ni Paul. Og dili kini mahimong sagulan og personal nga kasungian. Giedukar na gyud ay kag maayo niya, no? Sa iyang negosyo. og imong negosyo kung magtarong lang ka. Imo na ning nasugdan karon iyan. Ipadayon na kay nakaluyan ng imong amahan. Oh, Ayaw paaputa nga ako ang musunod sa tanang buhaton. ambisyosa. Wa may dautan sa mga ambisyon ng tao. Basta walang kay giyatakang laing tao. Busa, ayaw payatak na ko iyan. Ayaw palupig na ko. Mas edukado ka. Pero, fast learner ko. Kalipay kong pagnegosyo, busa, kinahanglang mag-amping kapatok na ko. Tungod kay ang imong amahan ang akong maestro. Focus iyan. Focus sa negosyo. Ayaw sa imong kasuko nako og sa imong kahiubos sa imong amahan. Ayaw babuot. Kay baw ka no, makalibog ka. Nasuko ka sa imong amahan, pero masuko ka kung ako siyang budhian. Hay mong hustisya, anak. Okay. Wa ka na ikatubag, kay na-trap ka na. Hilom, Mao yun imong dag-anan. Kung mapiki na ka, maning ka, gidayon ka. Hilom. Tarong bagod na. Unsa mo gyud akong atraso nimo, ha? Kana lang nahimo kong asawa sa imong amahan? Ang gintang sa mong edad? Hoy, Dodong. Age is just a number, remember? ayaw kong yaga-yaga eh. Kung gusto kang irespeto, unahag respeto ang imong kaugalingon. Respect begets respect. Kung morespeto ka sa uban, magkalaom ka nga morespeto sab sila nimo, kasabot. Ay, kong yawi ha? Mumunta kayo yawi kud. Giedukar lang ta kapag usab. Kay murag, wa ka matudlo ig GMR sa eskwelahan, no? Good manners and right conduct ba? I-practice na dong. Kay murag nalimot na ka anak da. Unsa mga, ha? Muhilom ka o dili? Umuhilom na. Human na mga atong klase. Hilom na ko. Recess na. Congratulations. Unsa ka? Good job kay kakarong adlaw. Nasikagod ang mga mata sa mga trabahante sa imong gipakitang kila sa trabaho.
Ayaw na. Kining autohang among gamiton pagsugat ni Papa ni Mas Airport, ha? Ako musugat di Papa sa airport. Kamis Benoy. Okay. Nganong igham ka diha Binoy? Walang. Milagro nga ikaw misugat ni Papa ni mo. Anak man ko. Milagro din na. Aw, tuod no. Unsay tan-aw nimo ni Alexa ug Paul Binoy? Parison. Oh. Gago. Ha? Ay, hala. Ano katawa mo ka? Ay, kuan ko. Nahinumdum lang ko na ako ba? Sa akong crush. Yabag ka? Kita'y nagsulti niya, naghuna-huna kasi mong crush. Maglagot raman gugugod mo kung nahuna sa kong crush ko sa una. Unsa? Bossing, unsa man gyoy gibati ni mo ng mamaliksa. Oh. Ha? Kon. Maglagot kong magtanaw sing nam. Hala! Ay, oh, ay. Nayabag ka, Binoy? Mausap na akong gibati sa una para sa akong palalabusing kalagot. Oh. Ha? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!